Masagaw Explain, kabar sa basa na. Terga na kasgano ati gaging Israel, gumubat, nasar ka diniwanan, awa ini maging aya kilida compound tano, rukanud na wat sa 15 kilometer, ay kawatan na rin, 15 kilometer. Para maraw ito sa gira na bas ang taon sa kuto ato pakalantay. Ay kabaya ka na, di nga pakipagigdan. Ora, sugi na ni problema san, ugi na miniug sa nagyang kaya Lebanon. So sama na di pagyugag nga Hezbollah, na keswa, naging nga Hezbollah government, Lebanon government, na pagyatakiran, pagyata ko na Amerika nga Lebanon, Hezbollah na, panabangaman na Amerika na, namata. Naging apso na Israel, ada tarang ako ayaman na yan na Egypt, na pagilitan niran. Nakaidiran mapakay sa Egypt, kakukumpaw niran sa miya kapuro-puro. Na, kung saan di makapagwala, di makapagilaya. Kakukumpaw na Egypt sa mapuro. Ana borderiran. Yan, sa Lebanon na open. Wina nga na nakibabalingan nun sa nga napag-acquire niran na panakalasan na. Madakala kayo ron, panabukid. Tigaging nga Hezbollah. Ay man niya na tigaging nga Hezbollah. Ano man niya sa ditero na nga Lebanon. Ano man niya pa may kiyayugutan no. Oay. Ano man ni giyang aya Israel. Nakiyabugan siran sa giyang kabnar, sa giyang teritoryo tano. Lebanon. Oay, ama awatanan sa kalaklaro ay man niya na teritoryo tano na bigyan tano si ranon sa kabnar. Eno tano ranon di masuld. Any agreement must be confined to the area south of the Latina River. Ay man niya na ay kabaya Peter wag yang Lebanese Hezbollah. Bapiante na tigin agreement na kailangan na sambuta man sa nga Latina River. Kagina ni teman na ugid na beyond Latina River. Naman na niya naraktanwan na din na da akarapatan na Israel ba siranon kabugisa ka benar karaktanwanan. Ading that the occupation has no connection to any internal Lebanese matter concerning weapons, security, and the future. Pansa natigyan na giyang kaya Israel na din na labutian. Siko kasi sinapangi si sagiyang kaya mananya na mga tao si sagiyang kaya Lebanon. Ato na ilabutiran no pamaw kasi sinapangitan no si. Ay puriran nga kasi sinapangiraktan no si. Security and future. Naman na ada labuti ang kasi sinapangirakatano, so di tano di ka security kasi siapa tano sa giyang darpatano, udi na sumanga pada man na future agi ang aya darpatano. Dabayran si labut. Di sirang kebugan sa kabenar kaya man na sarili tano ya country na di sirang bugan sa akwa. So giya, problema sa Lebanon. Agid man style Israel, pangangalag ngayran din na mana gubat-gubat ngayran. Tama sa magipesada ka. Andi ni kapag ipesada kayran na makalalabit siran din. Makalalabit siran din. Calling the accord humiliating, simple, and surrenders of sovereignty, Kasam declared that it does not exist. Peter wag yang si amana na mapuro wag yang aya Hezbollah. Yang atigin na amana niyan na kapasadan udi na accord gitigyan na kay tunay ni kay to ana ya tigyan nagupya kaya ini gitigyan na ka surrender kay surrenderan si kuya manan niya na darpa kabnar winged Kasam declared that it does not exist. Nagitigyan. Dahil man na di ikapakay. Awa. O ba nga, surrender siya man na darpa ka. Peter pa nagyang kaya Hezbollah. Qasim argued that the agreement effectively allow Israeli to supervise the deployment of the Lebanese army and judge Lebanon compliance before any withdrawal takes place.
Pitero pinagi niya Lebanon. Qasim. Hezbollah. Padatigin sa gingan agreement, why? Effectively allow Israel to supervise the deployment of the Lebanese army and judge Lebanon's compliance before any withdrawal talks. Ay mananatigyan na pipero sa ginang ay Israeli supervise yan sa military Lebanon. Nagustuhan man na niyan na mga pangitaban before pag-withdraw agyan kaya Israel. Pitero agyan kaya Hezbollah, di na nan kapakay, ubod na di ka di mandu, o di na kuman, da country. Kaya matagos yan na supervise agyan Israel, agyan military agyan akwan. Lebanon. The trial period may last 4 months, and the transition to another trial will only take place with the certificate of good conduct from the Israeli enemy, he said. He rejected linking an Israeli withdrawal to Hezbollah disarmament, calling it a very dangerous proposal that crossed all red line. Kata ba? So di ang di panutul na kates kanya na sumyuld. Giyang ay atigi yaman na niyan na Qasim, Lebanon, Hezbollah. Apa di sa agreement yo? Akan disarmi si sa giyang kayaman na niyan na Hezbollah. Nagiatigyan na piyakalak-lakay. Kagiin na red line na giyang ay Hezbollah. Away. Piyakalak-lakay, giyang kayaman na niyan na mapipikir yo. Warning na giyang ay Hezbollah. Giyagin to di ang ipanutulin. Aya pagka-disarman sa Hezbollah nagyang kaya Lebanon. O pa man pagka-disarma gyang Hezbollah, adiran malay per sa Hezbollah digyan nga Lebanon. Kaswa makatidaw Lebanon government o gyang Hezbollah panabangan Amerika nas gina ni kapanggireran. Nandid ni kasakit isang Lebanon. Hezbollah pagkaumap man na Iran. Pagkaumap man nagyang kaya Yemen. Pagkaumap man nga Kurdish sa Iraq. Girap man na namala in the future. So di si Maya, paikot-ikot lang. Si Kuya Sadar pa na paikot-ikot tugid na amay ka kudgun ka na isay-sayan tap. Aya buon tapiran na giyang kayaman na niyan na ano man ay kanggata si aging Amerika o aging Israel sa nga Middle East. Giyang Amerika na aya buon tapian na ano man ay mamiminti niyan na giyang kaya kapugusaran niyan sa giyang mga Arab. True, si sa giyang mga agreement. True sa giyang mga military bases. Aging America, they are allowing, the Arab allowing the United States of America to having a, to had military base. Agyan yun ni Mimbalo ya instrument, ang military base ikalak o mga Arab, agyan nga mga Amerikano. Gina di tanong dito ron. Kauman ni mga countrysan na military vision. Naipakalaksiran. Abo piyan to na countrysan. Enong tagi nga Iran. Tigiran nati. Ayaman na niya na. May peridwe nga sira nga. Di ka siran sumupa. Maganay na. Gupon di ka sultsag yung Amerika. President. Napiyaki kalabang nga Iran. Ayaman na niya na. Pimboy lang Iran sa issues. Tiyabang nga miyada ka sa kadato. Gina ni problema san. So, mambuso po mga ibagwa kada to. Daban yan emanan yan na maratabat, naginan. Pangapad sa Amerika, naginan. Aya po sumusupaksa, nagyan kaya grupo Iran. Aya grupo Iran na Yemen, Hezbollah, ginan. Uwi, naging Iran, naman yung kalak na nga mga military base. At na niya silang detail labiin. Ibrahim Musa, salam rakasanagi. Eman, yan na ginan. Kulaw lasan. So, patutanop man, sa nga apunot dulwaya. Nagyang gaya. O pa man, tandi mga Amerika o mga Arab. Adid, astagfirullah adid. Langon sira nakabasi sa gaya pamikiran Arab. Ugid, nakagiyaw pa makay koneksyon na era ng mga Amerika na pag neron na
kelebudan so country, siko kapang masaan sa material, naguka kedibila po country niyan. Kapagugupan na Amerika, oay, kuka pa mamasaan nagukalon. Gina ni advantage yun. Wina disadvantage yun na ginambu. Upama ka na mitido Amerika na CF timba ka na sudar pa agi nga mga Arab. Datra nga maulaw-ulay man to. Ikadua advantage siya no kuan. Amer Ahmad is watching. Advantage siya na man yan na kapuwersaan ka. So, datra nga Bahrain na may ito enged na kapuwersaan mambu. Yang nga manan yan na mga pedengid. Nagito, pugugupan na giyang Amerika. Uwid, nagyang nga mga Arab na subaya da giyang aya beda ng utogupi. Giyang utogupi, ranap ka beda naman. At tigira na long ka. Ika doon, pag ganun, nasulchiran sa, natigi na kataya. May misita kami kano na mawid kami sa mga agreement para si kuya manan yan na ipitugumpian niyo, kataya-kataya. Gina na da bedian libre. Next up po ka na tigi na permantay ni amanan yan na ay makaisami korot na makata na naumbi. Kataya susandi taka kataya. Naino kasi ako ka mambupku sa agi. Gina ni titu. Kasi man si kuan. Siya kini ako anto so taga Egypt pareha. Reference agi nga mga jihadist. Si lipatan na so jihadist sa Egypt pa. So ari so kuha na, mabubugwe. Hasanul Banna. Na si Hasanul Banna, si sa Egypt, yan ang sudawla Islamia. Takaton, no? Tunay historya nga na nagrupiran. Uwi na, ay may abate ka na sukap pagintawi Hasanul Banna. Si Hasanul Banna na erkyan, natigin na, kailangan na maadin tanong mambug yung military forces. Upama, nasumibay tanong. Tigyan na so, education, nasa katanod ni Mang daw sa ginawa tanong. Ka in the history, nasa katanong man ni founder si Sagyang Piti Baranga na madagla scientist Arab. Siko world. So mga scientist na si makapupun sa giyang kaya Mesopotamia, sa giyang kaya manan yan na tunay ni, yung mga darpa Iraq. Saan man matatago? Madagla scientist kuan. Sigo minanguna. Sigo time agiyang kaya kuan, Mesopotamia. So, dito suka pasang na mauna tan suka pasang miyaw na tanong magingid miyaw na tanong ma-modernize suka biyagan tanong na sa katanod ni kumalot ko manan niya nagasuli na tanong na pupasan tanong so manan niya na health na mga doktor tanong ka pa kaklas tanong potol tanong ko so connection tanong sa Europe mad tanong mambu sa military tanong ito yung kay Hasanul Banna. Langon-langon ni pumangdo tanong na langon kay Islami. Maad na nga military tanong. Ito. Kaya sabab ano to sa ini patay mabuhi Hasanul Banna. Mga pada sabab. Nas oriano to. Hindi makatitido wag yung mga Arab. Amiyaswa na manisa na suspegyan so pediyan. So kaya suspegyan niya ko siringan niya na country. Nakagiya katawan niya na dirupa ka to sa nga siringan niyan. Na miya ka Amerika, miya ki koneksyon na on na yamanan yan. So kaya paka-koneksyon eran na bigyan na Amerika sa sandieta na tignan na ki, makaya ayamanan yan na Amerika, agu Arab, na makaisami korot no, bala na makatanan na umbi. Nagimo ulaw-lay man to. Man isa na misipat, kaya rasunanan na so padaka inged, daer ka sa inged na miya ganda makano. Naingot daer ka na malay persa diska. Natiga miya sukarakos ay siwa ka mambu na miya ka ma-Amerika tiganan na re bangap ka lakan siya gyan ang kateso sinapang tigaway ukate natigin na permantay ni mambu ka sa nginaway taman well ka maka sa Amerika way sad siya kabaya ka lagi na ni miyaw lawla at the end of the day na siko future nagyang utwa kabaya era na may to na miya kalalay effect
Niya kalala akap pakabinasan niya. So, ginan. Indere ka ugup. Ugi na pumayad si Rambo. Ay mapasangsan. Nagyang akap ke modern. Kap ke modern. Tunay modern. Nagyang akap ke bagu o prinsipyo. Kap ke bagu o prinsipyo. Dataranan. Sa Saudi Arabia, adnay na din ruwadar pa. Arubo di pa sa mga arak. Adna mga tinda inad na rope ko pa masa arak. Nagwa ni na din zero arak. Eman to na adna ka pumasan ro. Ugi na pitero romambu. At na di ka pasaan suarab. Kau to sope kata. Abang ini to tundugay tinda. Yan na permitian. So, gyan na rin mga pagarya. Balasan tanu Allah.